welcome to my channel. Today, Inday is in here office, ang kusina. Magluto ako karon guys ng tahong. Tawag nila diri sa Nulge is blue shell. Gusto na apog koy oyster. Mao ni ako ang midag karon panihapon. Lutoon sana ako ning kuan ako guys. Kining ako ang tahong. Gisahon na ako na siya guys. Ani ko magluto og tahong guys, kay gimingaw ko guys. Kaong og tahong, blue shell ni ila tawag diri. Kuan ni siya ahos tapos bombay. Mao nga ko magluto og tahong. Duha ka klase akong bombay guys, puti ug pula. So luya, of course, para lami siya. Puno ang ako ang lutuanan guys, na vegetables, na isda, na patatas, na kanon. Kumpleto ang recados ni Inday sa panihapon. Hugasan na ako nito, hugasan ako ni Goto guys, kay para anak ko guys magluto og tahong. Baho pa lang. Mukhang masarap na siya. Ako sanin siya. Panganak ko na siya daan on. Kuan guys. Asin og paper na guys. Wala na tay pang magic dira nga kuan kay para healthy. Niya. Para kuan po lang siya. Tangan ako siya o paminta na dinoro. Yan na guys. So ako na siya takuban guys. Hangtod na maluto ni siya. Ako ni siya lutoon pag-ayo guys kay wata ka kuan so kabalo kung di ini nagtiti ko pero sureness gyud nga diri ang nakita limpyo kay before na nila ibaligya gina-check pa na nila so mao nang security very so mao na siya guys. Hapit na siya maluto guys, di ba? Half cook dapat lang yun siya pero ako ikot ni siya pag-ayo gyud. Ganahan man ko ani siya. Ano na siya guys, magulat na lang ko na maluto guys. So nya magnihapon na dayon mi. Thank you for watching. See you next time. Don't forget to osan o komentar and visit my channel.